I really very sorry to the people involved as well, sa mga na-stress, of course. Sa pagpangayog pasaylo ni Jobel baskog sa mga naagrabyado ni ini, misulti siya nako nga wa nay laing insidente nga iyang nabuhat gawa sa mga nabalita. Apan human na sibya ang pagbiktima ni Jobel sa usa ka beauty salon ug resort, laing biktima na sabang midangop nining inyong tigbalita. Human mabutiag ang mga binuhatan sa gitawag nga gwapang shoplifter sa Cebu. Wa magdahom si Howell de Guzman, usa ka bakasyonista gikan sa kauluhan nga mabiktima siya ni Jobel sud sa Cebu City Sports Center, Dakbayan sa Sugbo. Niadtong Disyembre 7 sa hapon, nag-abot si Howell ug usa ka nagpailang si Bell nga mo'y unang ni-introduce sa iyang kaugalingon ngadto sa biktima. Human sa napo ka minuto nga ilang pagstorya, gimbitar ni Bell si Howell nga magdungan sila og jogging. Misugot ra sab kining biktima kay matud pa kasaligan ng gwapang babay. Hindi ko alam kung ano nangyari kasi ano siya parang ang ganda ng mukha, ganyan. So lahat pumayag ako. Sa kuliyo makita nato ang lugar kundi gibilin lang Howell ug Jobel ang ilang mga butang samtang nagdungan sila og jogging diri sa Cebu City Sports Center. Matud pa sa biktima nga ni hunong si Jobel sa pagdagan, human silang ikaduhang round sa pagdagan diri sa track oval. Ug duda sa biktima, nagikawat ang iyang bag samtang nagpadayon siya sa pagjogging. Gawa sa mga identification card, sud sa iyang bag maong mga gadgets, sinina og sapatos nga matud pa ni Howell, moabot sa kinatibuk ang kantidad nga 60,000 pesos. Sa dihang mitumaw balik ang pangalang Jobel baskog sa social media, nakumpirmar ni Howell nga si Bell nga iyang nakaila sa Abellana ug si Jobel usara ka tawo. Plano karon ni Howell nga pasaka og kaso batok ang Jobel, kun dili niini mauli ang mga gikawat nga kaptangan. Ano naman, kung ano yung mapag-uusapan namin, pwede siya makipag-settle, pero bibigyan ko lang siya mga a week lang. Hangtod karon walay bayad nga nadawat si Christy Sigvatsen sa kapin 2,000 pesos nga salon services nga gidagana ni Jobel ni adtong Disyembre 4. Nakit-an sab ni Christy ang mga pasangil ni Jobel kagahapon. Any person with their in their right sense of mind can see a person who is remorseful, and in that interview that you've done with Jobel, there's no remorse, there is no shame. Matud ni Christy, pasangil lang ni Jobel nga emergency ang iyang pagbiya sa salon. Ug sama sa mudo sa iyang pagbiktima sa stud boutique niadtong Agosto, gibilin usab ni Jobel ang iyang bag kay magkuha pa kini og kwarta. She did not say that there was an emergency. Actually, she said that her boyfriend was drunk in the parking lot and that nagwild na daw. So she needed to be with him. And my response was, that's okay, I totally understand. Just let me know when you can settle the amount. And she said that she can settle it the next day. I waited the whole day the next day. Gani hangtod karon wa pa hingpit mabayri ni Jobel ang iyang nakuha sa stud boutique sa J Center Mall ni adtong Agosto. Matod sa tag-iya sa stud boutique nga si Jessa Romagos, 5,000 pesos pa lang ang nabayran sa Jess Mill nga gisibat ni Jobel. Yeah, nalang ko'y na-meet nga common friend niya, namo Silby, murag amiga niya, suod niya, silingan nila dito sa Leyte nga. Nangutan ako kumusta, then ingon sila nga na house arrest na daw. So ako kampante ko nga at least murag ma-reform na siguro ni siya kay house arrest, di daw pagawson sa ilahang balay. Karon kay strike again na sad siya. So pag tanaw ko sa iyang interview, makalagot ba kay mura wala siya nagbasol sa iyang gibuhat bisan og na media na siya daghan kaayo. So makalagot. Nag-abot ang mga biktima ni Jobel diri sa J Center Mall sa Dakbayan sa Mandaue. Dinhi unang nabutyag ang binuhatan ni Jobel human nakuhaan siya sa security camera sa mall nga nagsulob na sa mga iyang nada gikan sa stud boutique. Dihang na-report sa kapulisan na siren nga gireklamo kini tungod kay wala usab kini makabayad human nagparty sa Live Super Club ug usa ka van nga iyang giabangan. Kagahapon ang taxi driver nga si Celerino Boy Uwano nag-abot og ang laing biktima dihang gipasakaan og estafa si Jobel sa tag-iya sa beauty salon. Mitugan si Uwano nga misakay kaniya si Jobel ug nagpahatod og nagpa-waiting sa may Villa Gonzalo apan wa na mobalik. I don't need to explain anything. I don't need them to feel sorry for me. And yeah, as I've said,
I don't care anymore what they think. King Perez, News 5.